Di anami sa balay ni Ate Erin ris bukid. Laisyo. Di anami mga bay. Maghukad nami ha. Maghukad nami. Kay gipanggusla sa biyahe. Manungkab sa ta. Sartin ra ba ni dako kay. Ay way unod. Kani, di adobong batong. Ang tagbalay tuan nanguan pasla nang harvest gauna rami. Di ay kuan piniritong pirit. Di ay pinakadabis nga mino. Tibuok manok. Sige, ipatuwa diha sa kuwan. Sige. Tibuok manok Bisaya. Narao. Dera. Asa na to? Gabilang ka, chimbako. Selo Ang sabaw. Kasabaw ato hipupon. Sige, mga unta ninyo ha. Mga bay. Saan yung i-post be? Saan ko may post na yung video dito rin. Ano? Ala, sorry ninyo diha kay libat na mo. Kay kami libat na sad mi. Nadaw humay diri di kanila kakantong. Mais ra oy. Terin. Nay humay dito nang ha. Ilang butanganan di ay og kaldero kay pakaw. Ilarang gituyok ang pakaw. Isumpay-sumpay no? Dera pakaw ilang organic kay gisumpay-sumpay ra. Then patungan di kaldero kay organic maguma kaldero basta bukid na taklob ra gyud makita ni mang puti. Lami kaayo ang nilungag sa kahoy. Niluto sa kahoy lami kaayo. Buutan ilang iro nga magbalantay. Sige mga unta. Hay may ilang kani ang bangko. Ha? Bangko. Ang naman day bangko sila. Ang tagbalay nang inabuhi pang tagbalay. Daratang gilutuan ta mi daan. Lutuan mi niya daan. Pero tibuok manok Bisaya. Nya dayo minsa magkinamot ka. Namuta. Nahunaw naman ko. Nahunaw na ka? Sige. Gripo niya Organic man po niya itong mga kamot. May Hindi ka man na maglig okra o kuan. Sige. Magkinamot lang ta pero natay para kaos sa sabaw. Sige, unahan nilang sa kusina, no? Pay kuan. Kato imo. Hay ma, itong mga naong Di na makita. Ambot lamang. Kato imo hang balay day. Kuan niya to. Unahon nimo ang kusina. Mais. Basta na ay kuan na ay humay diri kay gilong agan gitawon tanig humay. Yung agan humay ang taga kuan, taga syudad, nga taga bukid sa mi, taga isla. Unsa imong ingon ti Erin? Inihimo nimo sa balay unahan na ng kusina. Nang yun ako ang ginakong kusina. Kuhon. Mulabog na lagi lang sabaw pero okay pa ko kay kuan ani luwag. Nalami kay Erin ilang gibutang usa ni ang tiyan, tang lamas. Utang lamas. Okay, ako man tanan to utangan ako an. Tibuok manok. Tibuok manok mga higala Da. Sabaw lang may higupon sabaw Wa kaya akong gamay